Masukkan dua. Ini kan bendera bendera punya mata kita. Mau na din kon. Bad. Belum mulai gua deh.
Bilang mo bigyan ada stainless. Ha? Kira ada ramre. Sila? Ayan. Wala ako putin sa ako ma. Putin ko sa. Ada. Ini Finish na. Ay, ito ah. apa na na. Masih ko dulu. Finish na. Ngayon katas ah. Apa? Stainless yan. Ngayon katas ah. Ada. Gusto mo may palihan. Ay, pala ka kasi. Yung tanong isog-sog-ga. Yung isog-sog. Isog-sog. Hindi dali. Curang terhadap ate ba. Ang dako ito nga kuha dayan niya ay. Hai. Bos, na bos. Dagan na mo, ma. Di ba ka namatay no? Ako na namatay.